Giingong insidente sa pagpanuli sa overpass nga nakonekta sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City, giimbestigahan sa kapulisan. Saruntang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, kini human nga mikatag sa social media ang maong pagpanulis. Ang Cagayan de Oro City Police magpakatag sab og dugang police personnel sa matag presinto sa syudad aron masiguro ang seguridad karong Kapaskuhan. Aniya ang dugang detalye. Human mikatag sa social media ang social media post sa usa ka babae nga giingong gitulis og minor de edad sa overpass sa Northern Mindanao Medical Center kun NMMC patabok sa usa ka mall sa CM Recto Avenue sa Cagayan de Oro City. Naglusad og follow-up operation ang Cogon Police Station. Mismong si Police Major Sabino Labitad, ang station commander sa mong istasyon, ang milibot og nag-imbestiga sa lugar. Matod pa, wala kunoy na matikdan ang mga tawo og mamaligyaay duol sa mong overpass sa giingong insidente sa tulis. Hinoon, nakamatikod sab kuno sila nga aduna gyud mag-standby nga kabatan-unan sa lugar matag hapon o gabii. Sa tinuod lang, wala man gid sila kahibalo nga dunay insidente sa tulis. Ang ila lang naibalaan katong nakita na nila sa Facebook. So, ato sa tong gilibutan pod ang atong pads ug ato pong gipangutana kung doon na ba'y nakapangayo og tabang sa ila. So negative man po tinuon. Matod sa opisyal, wala sab kunoy miduol sa ilang buhatan aron magpablatter sa mong pagpanulis. Busa, nanawagan sila nga ugaling mahimong biktima sa mga susamang hitabo. Gilayon magsumbong sa otoridad. Wala na sab ang mong social media post sa pagkakaron. Ang gibuhat nato karon, ako sa nang ipalawman ang pag-imbestiga, ako nang gipalakaw ang ako mga operatiba para lang mag-monitor diha sa mong area. Karon panahon sa Kapaskuhan, kamatikdan sab ang pagdagsa sa daghang tawo sa Cogon Market, ingon man mga barangay ug patigayon sa palibot niini. Busa, doble paningkamot ang Cogon Police Station aron mamintinar ang kalinaw sa palibot. Dili ta magkumpiyansa sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, dili ta magpabaya tungod kay sayod kita musugot tag sa dili na sa atong palibot ang mga katong giingon nimo sir nga mga balibon ug kamot mga ito mo kasing-kasing. Samtang adunay dugang puwersa nga ipadala ang Cagayan de Oro City Police sa matag presinto sa syudad. Sara, sumala pa nga ang madawat nga dugang napulo ka mga police personnel sa matag presinto ang mamahimong dugang foot patrol sa tanang pampublikong lugar dinhi sa Cagayan de Oro City. Kini matod pa aron dili malutsan sa mga daotang elemento karong kasaulugan sa Kapaskuhan. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.